Walay lain si Brad Jimar Villaranti. Ato siyang pakpakan. Good morning, tag-usab. So karon kini atong topic mao ni ang pinakakumon nga gamiton sa tuang mga kaigsuonan nga mga protestante kabahin sa mga rebulto. Actually, very common. Pero kung wala ko kay pagtuon, ikaw po mura po kag malipong nga maminaw sa tuang mga kaigsuonan sila ang mga batikos. Muna nga ato ang mga larawan na puno sa batikos niya ang atong mga larawan ilang dimensyon nga mga Diyos-Diyos. Karon masuta nato ni siya kung ang atong mga larawan sa simbahan Katoliko kung Diyos-Diyos ba? Ato timan-an nga adunay duha ka klase nga larawan. Adunay larawan nga gitugot, aduna po larawan nga gidili. Kung sa maning larawan nga gitugot, gidili, wala ta sa gidili. Mao ang idol. So, idol ang ikaduha, icon. Kung sa maning idol, kining common nga pagsupak ng ilahang gamiton yun sa mga bersikulo, dili ko ni mabasta-basta. Ganun man, ang ilahang mga pagsupak nga gamiton, imatikos nato, biblical founded po siya. Una nga, katong uban nga wala po yung pagtuon, dili wala po yung pagkataon sa simbahan Katoliko, nga mabasahan ni ini, matarantar po ni taon o balhin po sa laing tinuuhan. Ada sa Exodo 20, versikulo 3-5 ato ang kinibasahon. Ayaw paton og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan. Bisan unsa dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. So klaro kaayo nga ang ilahang mga argumento mabasa gyud pud sa Biblia. Biblical founded gyud siya. Sunod nga pagsupak kini sa Deuteronomio 4:16-20. Abi daw ayaw kamo paghimog mga larawan. Take note, ayaw kamo paghimog mga larawan. So nga naamon tay larawan nga naam diri ayaw kamo paghimog mga larawan nga inyong simbahon, larawan sa bisan unsang dagway sa langit, sa lalaki o sa babae. Muna peting igua, muna katong mga na-convert sa protestante, perti pong pagkaisuga. Kinaabi tay larawan ng babae. Naalarawan ng mga Mary sa mga lalaki. Naapot tay mga larawan. Ada po sa Isayas, ang mga ano nila kini og daton itongtong nila kini sa butanganan niini og magbilin kini dito dili kini makalihok. Kung musangpit niini dili kini mutubag. Nadreo pasanon kini nila. Perti putang igua ato man gibuhat na nato namo tay prosesyon. Pasanon kini nila og ilang ibilin. Una ato tay prosesyon. Munang ato kini sa tao karon kung unsa gini sa katinuod. Una po din sa aning sa buhan 17:29, unang Korinto 6:9. Pero dire sanglit kita mga anak man sa Dios dili nato una-unaon nga ang Dios sa magdagway sa larawan nga bulawan o plata bato nagikulit pinaagi sa kahana sa tao. So klaro gi kayo nga ang dagway kuno mabasa dire sa buhat 17:29 nga ang Ginoo dili kabuhatan og larawan. Dahil sa mo, ang ilang Dios hinimo sa salapi o kulawan, mga binuhat og tao, may mga bakba sila apan dili makasulti, may mga mata apan dili makakita, may mga dalunggan apan dili makadungog, may mga ilong apan dili makasimhot, may mga kamot apan dili makahikap, may mga tiil apan dili makalakaw. Perti yung pagkaigua sumala sa ilahang mga argumento ang ato ang mga larawan. Kaya atong mga larawan ay mga tiil dili makalakaw. Sao man ato ni tinuod na gyud sumala sa mga pagsupak ng mga bersikulo. Dili pud makakita. Ni makasimhot nga naman tay ilong. Dili gid siya. Apan ang mga talawan, ang mga maguhion, ang mga malaw-ayon, ang mga mamumuno, ang mga makikilawasnon, ang mga salamangkiro, ang mga musipag Dios ug ang tanang pakakon mahiagong gayon sa linaw nakalayo asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Muna sa hinungdan nga ang ato ang mga kaigsuonan sa laing Ginoohan, especially sa mga INC, dili sila tugutan ng musulod o simbahan sa Katoliko. Bisa kung sang simbahan na gawa sa Katoliko, itugutan na po sila.
Nga naman, kaya magsimba lagi niini, mahiyaan mo sa kalayo. Naamgo ko yung classmate, kay classmate kaawal sa trabaho, nga naglikay din siya, musunod og simbahan sa Katoliko nga mapicturan. Kay, kuhaan kita yun, i-excommunicate kita sa dayon. Muna ilang balaod doon. Itiwala kita sa dayon. Kaya dili mo siya pwede, kaya ano, usa po siya ka, na naa siya sugo ba. So, ang Diyos, Espiritu, o katong magsimba kaniya, kinahanglan magsimba niya sa kamatuoran o Espiritu. O take note, ang Diyos Espiritu. Ang Espiritu, ano na ba ilagway? Wala. Pero nga nung gibuhatan o revolt ang Ginoo nga Espiritu man. Kung sa man kini mga klaseng larawan, muna nga kung ano na yung mga kaisulan nato nga mubatikos, kabahin sa mga larawan, pinakauna natong pangutanan. Brad, sis, nasayod ka ba kung unsa o kinsa ang mga larawan na gininsyon sa Biblia? Ado na ba'y larawan nga naa sa altar sa Katoliko nga gikalagutan sa Ginoo sumala sa Biblia? Kaya kung dili ka makahatag ana na bersikulo 6, Brad, ako'y muhatag. Diha atong tan-aw na unsa ni mga dagwaya basig na arnes ang tapad ang kalok na like ani. Wala pa di ay. Atong timan-an kining gidili mao ang idol itong kaniya. Idol, which means idolatry. Idolatry comes from the Greek word idolatria. And the idolatria, which itself is a compound two words. Idolo meaning idolon o image o idol. Latria, worship. Worship siya. Idolatry, it refers to the worship of physical objects. Kanang physical na mahikap, malantaw, na imong isimba. Muna si idol. Ito sa unang nakita nitong unang picture, ito si idol. Yakin sa may responsable ini. Atong timan-an nga ang mga pagsabot ko sa Biblia, ato na siya yung mga dagkong pangutanan. Pinaka number 1, what, unsa. Nasuko ang Ginoo pag-ayo. Why? Ngano? Ato na may nagsimba o Diyos-Diyos. How? So paagi. Nagkulit sila og mga larawan o ila kining gisimba isip ila ang Dios. Muna siya ay importante nga pagsabot sa Biblia kay ang kana nga mga bersikulo nga atong gibasa dinhi nga mga pagsupa. Dili na siya future things. Dili na siya para sa mga propeta tagna nga wa pa nahitabo. Umaabot ng mahitabo. Kung dili po siya progressive. Present tense. Nasuko ang Ginoo kay gibuhat na nila. Kung pasabot present. Kining mga kwan sila is kaning mga tao kinsa man ni sila. Kinsa man ni sila? Mga pagano. Kinsa man ni mga pagano? A follower of polytheistic religion. Dili di ay wa labot ang Katoliko. Mga pagano. Kinsa man ang unang nagway sa Diyos. Kini si Amon. Kinsa man ni si Amon? Kinsa man ni si Amon? Sorry. Kinsa man kini si Amon? Iilang Diyos sa mga Ehiptohanon. Hari sa mga Diyos. Uni dagway. Magbaki. Uni dagway sa Diyos. Saan abot masaali na rumsen kung gano'n sila? Uni dagway. Si Amon. Jeremias 46:25. Dili na akong renewing ha? Dili na akong renewing. Pwede ninyong i-search. High-tech naman tayo ng mga cellphone. Pwede ninyong i-search sa Google. I-search ninyo Jeremias chapter 46 verse 25 photos or image. Ano yung mapakita? Dili man sa Katoliko ng pag-iyan ng Google. Ano yung mapakita? Amsa ka ng testingan? Sunod. Kini si Baal. Usap ko ni sa dagway ni Baal. Kalibok. Sa hukom o maghuhukom 2:13. Kadtong tibuok nga kaliwatan na namatay usab ang sunod na kaliwatan wala makaila sa Ginoo o sa mga butang nga gibuhat niya alang sa Israel. Unya ang katawhan sa Israel nagpakasala patok sa Ginoo ug mialagad sa mga Baal. Wa sila masayod kung unsang larawan mga pangalan sa mga larawan nga gimensyon sa Biblia. Mo ni siya si Baal, may dagway ni Baal. O kining Baal Puer, another term din sa version, pure. O kining sa Baal Puer, nasa Números 25, versikulo 1 hanggang 3, o Deuteronomio
4 versikulo 3. Samtang nagpuyo ang katawhan sa Israel dito sa Shittim, ang mga lalaki nakikilawas sa mga babae dito sa Moab. Ang kalahian sa mga munang patilaguta ang Ginoo tungod kay ang kalainan sa idol nagisimba o kung sa icon. Ang kalainan kay ang mga pagano kaniadto aduna sila ritual na mag-seek sila ubangan sa ritual. Muna dakong kalainan. Muna pati sukuan ang Ginoo. Baal Poer. Sunod kini si Baal Sibab. Termino na Sibab, sa Baal Sibab. Kini siya lain sa pangalan ni Satanas ang isimba sa mga taga-Ikron. Diyos-Diyos sa mga taga-Palestine. Giilangan sa Baal sa mga Kanaan. Ato po ning mabasa ng Mateo 10:25. Naranay ang atong maklaro na kamo nakakita na gibuon sa larawan ng mga Diyos-Diyos para na aduna na mo ika tubagpod. Sunod kay simulog. Bigaw pagkahimo. Murag dagway sa pabo o sa ni. Unang Hari 11, versikulo 4 at sa 5. Kaya sa dihang natigulang ni sa Solomon, idani siya sa iyang mga asawa sa pagsimpa sa ubang mga Diyos. Wala siya mga kinulano sa Ginoo nga iyang Diyos, dili siya sama sa iyang amahan nga si David. Si Solomon bisimpa kang Astarte, ang Diyosa nga Sidonihanon ug Molok, ang malawaing Diyos sa mga Amorihanon. Laway pagani kung gisimpa gihapon. So lawaing Diyos kini si Molok, kung larawan ni Molok usa sa larawan nga Diyos nga diin gikalagutan sa Biblia. Muna ato ang mga kaigsuonan nato karon sa lain tinuohan nga baguran na ng presko pa, baguran na kuan. Kung nato tong hinahinayon og retrieve, pinaagi ining mga kuan. Ato ni i-search. Pakita ninyo ni muni yang muna gidili sa Biblia. Dili ni larawan sa mga sa Katoliko. Kay Biblia kung dili mabasa dili man kita mo tuo, ya kay kini mabasa rin so kani atong tuuhan nga dagway Dios sa mga Diyos. Sunod kini si Kamos, Numbers chapter 21 verse 29. Alaot kamuwag. Kang Kamos gihimo niyang nagtago-tago ang iyang mga anak na lalaki ug ang iyang mga anak na babae gibihag sa haring Amorihanon. Mabasa ko sa Jeremias 48 versikulo 7, versikulo 13 and 46. Mabasa kini si Kamos, usap pud ni siya si Kamos, ni dagway ni Kamos. Kini si Dagon. Sa Judge o Hukom 16:23. Unya nagtigom ang mga pangulong Filistihanon aron pagsaolong ug paghimog dakong halad ngadto sa ilang Diyos nga si Dagon. Kinsa man si Dagon? Si Dagon amahan sa Diyos nga si Baal. Diyos sa mga taga-Palestine. Na ako sa imong ulo amahan o anak ay pero ang kanang timan-an na kining mga larawan na kining mga revoltuha dili exist sa kalibutan. Dili tao na ihimuan larawan bunga lamang kini sila una. Usa kana sa naka-diferensya kalainan sa Diyos kay bunga siya sa una sa tao nga gihimo nila nga larawan. Sunod kini si Tartak, si Nibhas, si Anamelek o si Adramelek. Una sa bersikulo niya mabasa, 2 Hari o Kings, chapter 17 verse 31. Si Nibhas o Tartak. Mo ni mga larawan sa mga Diyos. For sure. O I know nga naa pag primero pang kakitaan ng mga larawanan. Siguro giko. Kaya at least natay nabaluan nga larawan. Kaya kung wala nakakita sa larawan na gidili, ang upan magduha-duha nagsulod sa simbahan Katoliko. Klaro ang ginakayo, nabot tayo mga kailan na diin mga converted. Gikan sa Katoliko na convert sa laing tinuuhan. Sunod, kini si Asima, Nirgal, Sukot Binod, 2 Hari, chapter 17 verse 30. Ang taga-Babilonia nagbuhat sa Diyos nga ginganlag Sukot Binod. Ang taga-Kuta naghimo kang Nergal, ang taga-Haman nagbuhat kang Asima. Ano pangalan? Sa mga Diyos. Grabe, wala man ko'y kasangay dire noon. O may nagganang ng Asima rin. Buhat City 43. Ang inyong gidala mao ang tulda sa Diyos na si Molok o ang larawan sa bituon sa inyong Diyos nga si Ripan. Nakarami mo sa first kaniha, kadili ka magbuhat og larawan bisan unsa nga ato as langit. Kaya ano naman naghimo og larawan nga si Ripan, dagway sa bituon. Una gipasabot ni ini, dili kay dagway nga kanato as langit nga mao ang mga anghel.
dili na mo ipasabot diri ha. Ang ipasabot niya sa itong unang natong nabasa diniha diri sa Exodo o sa Deuteronomio nga dagway sa bituon nang galing dagway nga bisan unsa nga naa sa langit mao ni ipasabot diri bituon nga siripan. Ani kabalo na ta pinaabito sa bisan unsa dagway nga ato sa langit. Naara ba tay mga anghel nga gikan sa langit? Wa ta kakita ani nang lagmit man itong tawag. O kani siya si Amos 5:26 apan karon ang mga larawan ni sakop na inyong hari o kagkaywan na inyong Dios sa bituon nga hinimo ninyo alang sa inyong kaugalingon, alang sa ilang kaugalingon sa mga pagano. Isaiah 46:1-2 mao kini ang katapusan sa mga Dios sa Babilonia. Kaniadto gisimba si Bil og si Nebo. Apan karon gikarga na lamang sa mga aslo ug-at nga palastanon sa gikapoy nga mga mananap. Amuni sa mga Dios. Ini ang larawan nga baka. Mao ni siyang larawan nga baka nga gikan sa mga Aryos sa masingsing nga gikulikta ni Aaron, gitunaw ug napurma og baka. Ug nagluhod sila sa baka ug miingon luwasa kami. Oh, nade Aaron si Aaron miingon kanila, panguha ang inyong mga Aryos nga bulawan sa inyong mga asawa o sa inyong mga anak lalaki o babae o datangan ikanako o sa ikuha sa tanang katawhan ang ilang mga Aryos nga bulawan o gidala ngadto kang Aaron. Muni ni porma. Muni larawan sa baka nga bulawan. Munang sa diha sa pagsupak nga ang Ginoo dili kahimuan og larawan sa mga plata. Muni gipasabot diri. Muni larawan sa baka. Okay. Sunod kini si Tamos. Mabasa sa Ezekiel 8:14. Ezekiel 8:14. Unya gidala niya ako ngadto sa templo adapit sa amnanan sa templo ug didto nakita ko ang babae nga naghilak sa pagkamatay sa Dios nga si Tamos. Grabe ang pagsipa nagkamatay ug hilak sa larawan ay naghinimo nga bunga lamang sa ilahang una-una. Si Tamos. Muni dagway ni Tamos. Sunod kini si Astarte. Kini si Astarte gisimba sa mga Eastern Mediterranean area, Egypto ug uban pa. Dios sa sexualidad ug fertility. Sa kung iingon ganiha. Amo ni siya kalahiyang babae. Amo ni naay ko'y babae. Unang sa unang pagsupak, nagiingon diri nga dili ka magbuhat og larawan sa babae ug sa lalaki. Muna gipasabot diri. Lalaki, ang babae si Astarte ug katong si Asima ganiha. Muna gipasabot atong una nga mga pagsupak. So at least na tayo nakita. Sunod kini si Ashira. Hukom 3:7. Ang mga Israelita nalimot sa Ginoo nga ilang Dios. Na pakasala sila bato kaniya ug misimba sila sa Baal ug sa mga Asira. Kinsa man ni si Asira? Pinakalabang Dios nga babae ug gisimba sa Syria Phoenicia ang Kanaan. Dios siya sa ritual o pakikilawas o prostitusyon. So naagid siya ay mabasa kadiin ang mga tao kaniadto nga nagsimba sa mga Dios magsik sila tumangan sa larawan. Una ang ipasabot diha nga grabeng kasuko sa Ginoo. O kani si Artemis buhat 19:24-28 kini siya sa King James Version Diana sa laing termino Diana. Kay may usa man ka platiro nga ginganlag Demetrio na namuhat og mga modilong plata sa templo sa Diyosa na si Diana. O nakasapi pag-ayo ang mga trabahador. Amo ni siya si Diana o kana si Zeus o Hermes buhat 14:11 ngadto sa 12. Unsa may gisulti sa Biblia kabahin sa mga Dios. Muna nga ko ang adunay mangutana. Adunay ninyo nga grabe mo ninyo brad. Muna nga di naging ko mobalik sa Katoliko. Diha na ako nakita ang kamatuoran nga ang Katoliko grabe og mga dautan nga binuhatan kinagsimba og Dios. Unsa may gisulti sa Biblia kabahin ini mga ribulto nga Dios. Atong basahon diri sa 2 Corinto 8:4. Sa sulat ni San Pablo, kung sa mahitungod sa pagkaon sa kalanon nga dihalad ngadto sa mga Dios,
Nahibalo kita nga ang Dios-Dios nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Dili gyud tinuod. Kining mga Dios-Dios nga ilang ipanghimo dili na tinuod. Bunga ra man na sila hunahuna. Wala man ay tawo nga diin gipasidunggan. Bunga lamang sila hunahuna. Unay gipasabot diha sa Biblia nga busa ang apostol na gyud sa mga hintil ang ni bungag nga diin ang mahitungod sa Dios-Dios. Nagrepresentar na siya sa butang nga dili tinuod. Kini nga bersikulo usa ni siya sa kalipunan nga diin ang atong mga kaigsuonan nga dili katoliko, dili sila mukaon og mga pagkaon nga kananggikan sa piyesta. Kay gihalad kuno sa mga Dios-Dios. Ya sala mukaon ni ana. Kay San Corinto 8 bersikulo 4. Usa ni siya sa bersikulo nga ilang gigamit nga argumento nga dili pud ikanon ang mga litson, mga pagkaon nga gikan sa pista kay gihalad kuno sa mga Dios-Dios sala mukaon ni ana. O atong balikan kining dagway sa baka nga diin gisimba sa mga tawo. Muna perti sukuha sa Ginoo kay ang sa ilang pagsimba niining baka niingon gid sila nga Israel mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Perti sukuha sa Ginoo kasi di mga hugbo ni ana. Nga siya ang nagluwas kanila sa Ehipto nila gipasagi na kini baka nila hang gitukuhan. Ikaw karon nga hugbo ka. Ikaw ra gud ang Ginoo nga labing balaan gisimba anay simbahon. Umunay ni ana giingon diri nga dili ka maghimo og larawan ni muyugbo ni ini. Muna gipasabot diri sa mga muna gipasabot sa Ginoo nga kini nagsimba diri sa larawan sa baka. Lagi diri biblically founded gini siya. Luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Samtang matubang sila sa baka. Luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Ang sobra ni ini himuon niya ang usa ka Dios-Dios. Iyang Dios muluhod siya kung musimba ni ini. Magampo siya ni ini ug ingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Tirting ulbo ang kasukop sa atong Ginoo. Nakita ang tao na suspika. Makita Isaias 44 bersikulo 17. Dagway sa baka nga diin gisimba. Okay, ato na ta sa larawan nga gitugot.